back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? Dinhi si Andy? Ay, dili pala kayo dugay nga may biya kakaganina. May abot sab siya. May biya sabdayan siya? Wala. May dayon pa siya dinhi makadiyot. Iadtura na ako si Day Abi pero pagkanaog naman, wala naman dinhi si Dong Ande. Shit! Niya pa siya? Ha? Wala naman. Andy? Andy? Abi, hain si Andy! Hala? Kalit man lang itong kasuka? Nga naman ka? Pastilaan kito si Ma'am Dina na? Nagalibog sab ko ay. Nausap naman ang batasan nitong babayana. Kabuutan ini sa una niya. Unya hinay kay manulte. Pero karon ay, nausap naman. Anong ga? Ay di ba ka-stress lang ni siya sa iyang trabaho, no? Karon na, masakpan ta na yun mo. Dana? Where's Andy? Ha? Hain si Andy! Ha? Dance? Oh, please, Abigail! Stop playing innocent! Naibaw ko nga niya din si Andy. Dili tinod nga nakabiya na siya. Hain siya. Hain mo siya tago eh. Huwag ko may pause mong gisulti dan. Dinhi siya. Mata sa kataba nga dinhi siya. Ug wa pa siya makabiya dinhi. Naibaw ko. Gitagoan mo siya dinhi sa ilam sa kama? Ha? What dinhi? Sa aparador. Kinuo ko. He's ready ba? Shit. Hain mo siya tagaw eh. Hain na, Miguel. Andy? Andy? Nasa sa si ano? Na ano? Nagtuo kang dili ka mo masakpan? Ha? Wasap siya din eh. Shit. Hain mo siya tagaw eh. Hain si Andy! Dina? Andy, nagasagawa sa kwarto ni Abigail. Diin kakikan. Sa imong lawak. Sorry, May. Abikog niya ka din sa sud sa kwarto ni Abi. Ha? Abikog. Ang sabi akong buhaton diya. Babe. Then, sorry. Kuan, may surprise unda ko para nimo sa imong pagpauli. Pero murag, di ka na ma-surprise akong gibuhat. Unsa ka na? Ayaw na. No. Gusto ko makakita. Unsa mo kibuhat, ha? Come. Kinuo ko. Musamot ang among kakupot kano galing na aptan pa ni Dana si Andy dinisud sa mong lawak ni Jeric. Salamat na lang gani kay dali sing nakagawas diyang nabatik na mo ang tingog ni Dana. Mao na imong kibuhat. Ay, wa ko'y laing na ang buhaton aron. Masurpresa ka usab. Gisugo ko sa pagpatawag si Abi aron makadalikit sab ko pagsud si imong lawak. Aron ikatag ko kining mga petals dinhi sa imong kama. Di unta ko gusto nga may mahibaw nga gibuhat ko kini. Aron ma-surprise ka. Pero I'm sorry. I'm sorry. I'm just so jealous. hey. Gusto na si mo paghilak. Wa kay ang hilakan, Tina. Wa kay angay silosa na mo ni Abi. Then, kung sa may naana mo ni Abigail kaniadto ra to. Wa na karon. Minyo na siya, di ba? Bugtong panaghigala na lang ang koneksyon na mong duha. Busa,
Wa kayo ang silusan ni Abi. I love you so much, Andy. Mamatay tingali ko kung mawa ka na ako. Kani adto pa ang pagkaangay mamatay din. Aron sa inon. Dili ikaw ang nahimong hinungdan sa mo panagbuwag ni Abi. Mo balik ka pa og lakaw, di ba? Tingalig malimot ka na sab sa imong gibalik din eh. Sige na, tara. Magdungan na ta sa pagbiya. Sige na nang, tiwasan na lang imong gibuhat. Ako na'y bahal din sa kusina. Ay, ayaw na lamang lagi dahi. Masuko niya si madam kung mahibalo siya nga, miliho ka din sa kusina. Dili lagi, ako'y bahala nimo. Gimingaw na ko sa pagpanluto. Gusto kong lutuan og binudo nga special si Jeric. Pagkaswerte ni Sir Jeric ni Buday. Gwapa na, buutan pa, kugihan pa gyud. Unta, ingon usab ana ang pagtan-aw ni Jeric nako nang. Ha? May problema pa di ay mong magtiayon. Lo, Unsa ka na? Babae ba? Si Phoebe ba? I just heard my name. Usay kalabutan sa balaanon kong pangan sa inyong panagsulti karon? Scared daos ako ha, kay murag wala jud ko labot ining tapuka ba. Tiwas ng kuna to gaya to mga kurtinang akong gilabhan. Last na lang to. Diha na mo. So, back to topic. Abi, may problema ba ta? wa, Feb. Naa. Lo, What could possibly it be? Hinayuan. Kaya wag ko na hinunduman nga na himong problema naman ni Abigail. We were fine kagahapon. Unya di ay, may problema di ay? Oh. Unsa ko din eh? Plastikan? Ikaw mismo makatubag sa imong pangutana, ma'am. Lo, sige na, biya na. Magkuha ka pa ni Lola sa opisina, di ba? Lakaw na lang, Lo. Ako na'y bahala din, Ayaw pagpayatak sa imong katungod, Abigail. Wa takapadaka. Aron lang yatakan sa uban. Hey! Unsa ba problema ni Lolo nimo? Pagan lagi ko. Oh, nalimot ko. Wala ko makabiso nimo. Hey, nga naman bitaw mo. Is this tuwa sa nahitabo kagabi eh? Sa paguyod ni Jeric nako? Hoy girl, nakakita ka gid ha? Siya ang mikuyod nako og dili siya gusto nga dadunta ka. Nakakita ko, Febs. You know me very well. Dili ko makamao sa pag-try doon ni mo, Abi. We've been friends sukad sa elementary pa lang ta. Nakaila ka gid nako. Dili ko try door. Di ba? Nasayod ko. Good. That's good to know. Ay, unsa man dili mong giluto? Lami lagi baho. Let me see. Special nga minuto. Akong giluto para ni Jeric. Oh, kang Jeric lang? Oh, bahala ka. I'll stay here for dinner. Labi ka kaayo ka muluto. Makikaong ko din sa musugot man kag sa dili. Opa. Asa man habit na ba? Can I have a taste? Wa pa ni mahuman. Wa pa gani malunod ang tanang vegetables. Oh, I don't like veggies. Isagol sa sudan. Kilaw lang, okay na. Pero kung lutoon na, I really don't like it. Wa ka pagid gihapon mausab. Juicy ka gihapon sa food. Niya paghihapon ang sakinan ni Phoebe. Wala niyo kuha. Iho. Maay kay may lahos ka usab sa pagpauli karon. Gikapoy ko, Lola. Gusto ko mapahawag sa'yo. Hi, Lola. Hi, Jeric. Ambay mo ata si case, be. Ako na da.
No need. Ako na. Nakaluto na ba ako? Andam na ang lamisa. Oh, ikaw ang nagluto karon. Oh, lami gid ka na, labing siguro. I'm full. Mula sa gustas. Dili ka mo kaon? Dili. Hi! Ay, Feby, iha. Hello, tita! Plano ko naman unta nga magkuha lang sa akong sakinan, pero kay nagluto man si Abi og lami nga sudan og iya kong gipugngan. So niya, I stayed aron anhin ako mag-dinner. Oh, good. Oh, si Dana na lang ang nakuwang nato karon kun mao. But we don't have to wait for her. Kay may kaugalingon usab siya nga lakaw uban ni Andy. Sa pamayan yung gidugayan. Tana mo. Mula sa natin sa kusina. Mga una ta. Let's go, Phoebe. Sure. Tana ka mo, Lola. Oh, mula sa kita sa kusina. Let's go. Abi, sunod na mo ha. Jerry! Kiyapak ni Cherry. Ang sampot ni Feby. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!